May buntag ninyo tanan mga tumudatsin. Kalkag kay buhok. Nanumbay na pud ko. Nanapod ko din hiilahang Ate Geraldine. Mag-food trip na pod mi. Amo ang food trip ron kay Utan. Vegetarian kami ngayon, vegetarian. Vegetarian. Dili Utan Bisaya, Utan Japan. Bagi oten, dili oten. Kalkag ang buhok. Tanaw na ang triplets mga tumudat. Makuyawan na po ni ron sila manghila. Basta bag-o ba, basta bag-o pa ka, makita nila is makuyawan pa na sila. Ayaw na tatong liikon. Halo tumudatchi! Nanisaro na, Minasama. Ay, sashiburi. Ohayo. Ohayo gozaimasu. Oni-chan. Ay, hi Kenju. Hi Kenju. Si Koreano. Ala, naita na, naita. Ay, mo iyo. Bye. Kakilor kayo magkong isda. Nas palingki kay nag-ipron pa jud. Nagtrabaho biya to guys. Blink. Dali na kay na Kawitin ba yung mga bata? cut na tayo ng kalabasa. Ako na Mag-utan Japan. Kini butang tanggalan ba na nimo? Oh, yun na yun. Akuan ka ng himbis? Ay nay. Musa man na nimo? Nambang stick? Musa man na nimo pagluto sa bana? Pinirito ra. May kamusugod siya nga na ra. Oh. Oy, pili akong bano. Magkaon na sa segunsa. Basta di lang balik-balik yung pagkaon. Ako ba na maano na siya sa pagka ng isda kay busy siya sa isda kay di ba nag-fishing ba yan kasi Unsa day ang kung mag-isda siya sa sashimi mangana ra? hindi kanang mag-fishing siya kaniyang huli pang kanang hiuhuli man ay ama isa si niya pag mupalit kay kung isda kanang sa supermarket ihawin na siya kung may saba sake Mga ana. pag hindi may ani dili na mo pakaon Kuan di ay. Mingom na siya kaning ani kuan man ni kanang kanang pain bas kanay fishing ka. Oh. Saingan ana? Kanang kuan lagi para mo kagat ang Oo. isda. Lang isda. Kung gagmay no? Tindag pangkuan biya. May siya nga pangkuan. Kanang ay pagkaon sa mga Jurassic Park. Unsa mi mo sa na kuan ra kanang mga gulay tapos prito ra ta. Oo. Di sa maglongganisa din. Ito ilang kuan Ate Joyce. Kapila Ay, mo Joyce. Aba nagdiwa ka din ay isa Oh. Na nagkarito na mig isda. Nya ang among utan is gibutang na namo ang gabi o sibuyas. Ito yung mga ingredients. Takulo-kulo mo na. Tapos pa ato ang kuan. Atang giloto na. Gibutang na namo ang talong, okra, o katong murag bean. Ay, paginayon natin. Mga to. Ang duha wala pa natulog. Ikaw na di Oh, ako na din. Man tayo hiwa-hiwa. Yan ang pakanon iyahang mga kids. Huwag tayo kamunggay na. Kari nga bok choy o nasi alugbati o. Nasi alugbati nga dito. Lami tayo.
na sila kumain. Greeting sila oh. Kaya butang na mo puli sila sa ilang lungga. Duko no, si Kinjo. Na, tapos na tayo magluto. Na, ready na tayo. Mandali na, oo. Bye-bye. Bye-bye. Ito na yung ulam natin. May ano, yung buwad o, yung murag put-puts to ba, gagmay kayo. Nya katungkoan. Saan na siya din? Kanang goodbye o, goodbye head nga buwad. Budburon sa tua. Nganong nam lang kay nga na disang kapalit. Sa una no kini. Katong ni uli mi sa Pilipinas ba. Ay ubod kay dugan. Frozen lang. Ano mo? Tapos mangga, ginamos. Yan. Tapos kuan, ato ang isda na ay big o small. Magpili lang ka. Unya longganisa, nya atong utan na adito. Unya ratong utan kay huwaton pa namo stiya padong pa siya. Nya ang suka nato. Wow. Bites na kayo no. Mangaon na tagutom, sakto na ba? Sakto na ang kuan oras timing kayo. Kalas 12 na. Nalira sa mga manok, gulay-gulay ba na? Oh. This yun pa, mi. ERB, di ba? Kung this yun pa, mga akong gipangkanta, mga Mariah Carey pa. Nakapila ka take. Ha? Nakapila ka take. Kausara, kay kuan man ko, under the table. Ako te, under the table na, nakatulog pag yun. Kausara ko. Grabe kayo. Kaya ang ako pagpangan, si Yaya Balot ni mo. Si kuan. Ay, piki dahil mo paan? Mga talent nila sa una mga tumulatsi. Ay, gatay. Ako tino, ang kamalas yun ako sa ingon anak. Ay, pinuntin ako mga kasabay ka ng mga singer lagi te. Mga Puro singer. bito mga singer. Oo niya. Nanindutin mo. Huwag ka ng singer sila mga kanong ko nga limang kayo nagsunod ka tong before na ako singer. Sunod ko. Sunod ako singer. Limang kayo nag-abot ako. O, sunod na. Meron siya. Next song na. Tuloy yan kakanta nila. Next song na. Mura ka kaiiyo na sa kakakanong sa kapulba. After. Yun na. Nya ka nang kuan. Pero sa booking, one click na permit di ba pag booking na nya. Saka na laging sa talent ko. Na ang ako mga kanang kasabayan. Mas ngilad pag mga boses na ako, mga one take ra sila kay ilag ang mga kasabay po, mga kapareha sa Ako. Ikaw ra na-atlan ka Na- Oo, tapos ang venue kanang mga judges ba kay sa tulos ka judge kay usar ba na mag under the table dili na pwede tanan oo kuan kay mahal kay imong silang tulong bayaran usara anang kuan usara na sila dapat automatic na kaano usara tapos murag sila na mag-istorya na siguro nila Kung ipasud ka. Kung under the table ka man. Yun na yan lang, replace yung personality, doon lagi ka. Kung under the table ka, kaya ang one click, doon ka. Nya kung kuan dili ka makapasar, mobile na pud ka. Boy, yun next na po Lungil nay. Mo ba? Ano na, kaya kanyang charge ka na sa inyong sundo. Lungil. oo Oo, minus ka na nasa inyong so sundo, na hindi ka lagan mo. 1K 10,000 tong ako 10,000 dako na Bila ka pa ko, kay first timer ko, may negative 10 man ko. Negative na po, kalapad. Oo. utang ni mo Oo. Wala ko'y kuan. Ang ako ang sweldo pag uli na ko, kuan ra utang. Dami kong barta na po kalapad. Mauna. Kuan. Puro mga minus. nag-stay in ba ka wa Wala. Stay out ko. Bakit wala ka reklamo dahil sayang Ay, mo kayo kani laging kuan. Kanang first timer ta. Wala tay alam ana ba. Mo to gikuan kanang wala. Dili na ko ganahan mo larga good. Oo. Kapag kagalargan na Gano'n ko yung utang. Lagi. Hilak ko maayo lagi ato kay. pila imong kanang to dollars yun di ba 500 pag first timer ka $500 eh Pag 500 napos mga kuan ato kanang 400 dili. Dako mga napos 6 7. ako ti 300 na jud ka Nutri ka 2005 pahabol na ba wala ka nang talent wala talent kay di ba ako mag-stop na
Oo. Pwede ang na $300 sa una kay 15,000 na baya na. Dako na ba yan, no? 50 gamay ka ayo ti kay. Dako na na. Dako sa ana niya ko nga. Okay, ang akong gusto makalarga lang ba. Mundo kan timer dugay kay kun lagi ning balik. Dili ta ko mo balik, kay pabalik ko na jud ko kay naamay utang. Dito. Yung talento. No. Europa. Luoy kay ko kay wala jud. Wala din na ako nakadadag kwarta mga third timer. Nakailang time? Meron ka ba? Puan. Tulo upat. Ako usap yung taon te. Nag-menu din ka, naka-menu ka. 2005 di ba niya? Uli na kay wala na may mabisan request ka din nakakabalik kay kailangan 3 years experience may nga na ba? Di ba? Tapos Diri na ako nakadadag kwarta. Kay halin man kay ko diri. di sa maganda sa Chorus line. Chorus line di ka di ay? Oo. Halin man kay ko din ha. Nag-sexy dancer man ka no? Sikat with sexy dancer jud ka dagang ka-temperament no? Gawin na. Oo, Nga ako mga okyaksan ato, mga yakusa. karon wala jud ko nita ko na ko ng mga hapon. Ang ako gamit po mo gitaga ko ato ako manager ay may-ari ng promotion. Gabi, uy, dagko man dig sweldo kung nananadiri. Oo. Kuan man na siya ang ato jud sweldo di ba nakabutang nas ko an $1,000. Nakabutang ba yun, tapos na mag-cut-cut na ka ng napakay manager ana. May, Oo, dagko na may-ari ng umiste ang may-ari ng Ponpon pala imuha. Oo. Ya ang magpunta sa imo. Uy, lagi kay day. Ang wajay alam. Bawas-bawas na sila. Mga pinapudme niya, nami budbod. Kasi budbod. O basta Koan. paklano giti. Mix Kuan ka na, balanghoy. Balanghoy, budbod, balanghoy. Una di na ta magluto-luto kay Kapo na lagi. magluto niya. Balanghoy. Magkuan lang ko, mag-order ko sa mga gustong pagkaon. Udi kay Tarawa. Mas lami ba Kape. ya ang kuan? Mhm. Oh, piyaw. abi na ko sa akin di kuan di ate. Mas lami dito sa Pilipinas. Kung diri na kamo palit murag kuan jud ba na lasa nga kuan. Oo, dugay na. May lasa nga kanang Gikan sa Amerikano. Ay, sa Amerikano. na export. Export. Oh. Sa Oh, guwa mga taga-English. Oh, no. Mga, no English. Gawas ang mga pada. Ina ko na today. Don't reply me. Don't chat me. Don't chat me. Don't chat me. No English. Ano to? Dili, murag katawan na kita yung English gahapon. Because Okay. I'm stressing. My... Ano nakalimot ko? Naman yung things na ako kuan. Kana Amerikano. Lagi para ba yung ganawa? Hello, Tomodachi! Aya. Nani? Ito yun na. Ha? Hi, Tomodachi! Kenjo, asan mag-short? Oy, nagtibol naman taong ka. Yeah, siya rin naghubuan na yung kuan? Ambot lang, siguro. Hello! Di na ganahan mga short. Kamao, Judayla. Tawa na siya. Oh. Katawan ni siya. Mushi-mushi. Naman siya telepono. Totoy na sila. Snack. Snack. Ali Koreano. Hi, Tomodachi. Hi. 何しとん お腹いっぱいやからごろん。 Guro-guro. Philippine style. Totoy na. Kung simuton. Kung waban na usbot. Very good yun ni Skinjo, oh. May hangkuan pinaka first. Muta. Hala, sugay na. Ang doha kay kuan na pay sudagahan. Ito yung kuan pinaka first jud. Na, Always yan siya. always. Ay kuya. Si kuya. Bilisan pampers. Ha, what ta? Oh, winner.
Choday. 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 Kanilang mga naong ba pag mga pag mga zombie ba? Tara ba daw kita sa Wala. No, higda na ilang mama. Madool na na ron. Wako! Unas kuya. Pang. Lambing-lambing. Hello. Kaduha. Wah, mama. I miss you, mama. I miss you. Dool na yung mga baktin, oh. Marak inahan ba? Ay, busog na. Busog na yung mama. Really nagnaong dagano dyan na. Sa gamit naman sa inyo naong dahil. Ulo. Kuan ro. Really na. Uy, wag dili man kay kumamulbos. Kuan ro. Moisturize ka ng Oh, moisturize o katong kuan, katong sunblock, katong imong giingon nga to, L-Alias to. ako po mo. Muro. Di ba nindot siya, no? Nindot siya, oy. Sa dili ka mamulbos na gali, wa paano naman pa. Ako lang talaga gagambot mo. Hi, I'm Kinjo. Hi. Hi ka. Hi, I'm Kinjo. Kitay? Kastya giro. Matay na. Ako din. Atin naman. Natuwad. Hi. Hi, Yushin. I'm Yushin. Yushin. Hi. I'm Tua. Hah? Wala, tamakan kamot. Ba, mo Wah, kagubog na. hubog pa. Pila kabot yung mga nainom. Masa nga lamanag ko na. Tara na, umisi na tayo. Tagay na tang tulo. Sila na yung sa buningkay. Hindi na nila kailangan ng friends, no? Paano ba? Sila na yung dalawa. Sila na magdadua. Hala, silpon. Hilig ning usas sa silpon, no? Si Kuan? Hindi mo na yun. Pag may nakikita silang bagay na bago sa paningin nila, Ilag. kuha na sila, mag-inilugay. First time man nila silang pananaw. Wah. Paano sila? Curious na sila. No? Nagpalaban. Hi! Diyan na ito. Choday? Yusin choday? Napalaban ang gusto. Choday? Diyan, flying kiss ka muna. Flying kiss muna. Flying kiss! Flying kiss muna. Ay, flying kiss muna. Diyan na ito. Ay! Kenjo! Kiss mo to, Kenjo, Ken! Ay, wa? Wala sa mood, eh. Wala gid sa mood. Dahil itago ni. Para magduwa sila ka ng paano. Bye-bye! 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 Maragubog to, ano? Kaya murag ka ng zombie. Maki robot. Ay, aro ko, ah. Aruka. Kaya mo, ayan na kayong lakaw. Dagan na. Okay. Sinsayon na lang, oh. Aruko. Aruka. Hi. Kenjo. Hello. Hello, Todachi. Flying kiss ka muna. Flying kiss. Flying kiss. Uy, dagmang usa. Normal na. Dahil. Normal. Flying kiss. Beautiful eyes, wa? Beautiful eyes. So, flying kiss yun eh. Flying kiss. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Sabi. Ay, kiss mo to Kenjo ka. Hi. Yosh. Tawa ka. Hi. Present mo. Hi. Hi. Ya, wa? Ya. Ay, Mimi wa? Mimi. Ah, Mimi. Very Very good. good. Atama wa? Atama wa? Atama. Atama.
Atama ko ko. Atama. Paslayosin oy. Sige lang mo. I'm sagasa dahil. Ka naman, Mimi wa? Si Yusha. Pansin kayo. Oy, May sagasa dahil man. mo, bisa asa ko na sa suksok. Wala. Kasi mo tutawa ka. Mga bungi man dahil Ay, wa? mong mama dahil ani. Uy. Kaya tahimik ka ngayon naka. Naman ni sa gulgud. Napod na. Agapang, tamak ka. Beautiful eyes ka muna kuya. Beautiful eyes. Lain na pod. Beautiful eyes. Dali na. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Hi, beautiful eyes. Wato. Kaya sa fine. Dasmag. Oh, kang beautiful eyes. Siguro, rito kaya akong ilong no. Nangahiwi na nga akong ilong. Doon naman sila igo, day. Nanas ko nagpaping. Ay, gapon naka-edlet ko mga pila ka minuto. Mura nakakita ko aninipot bagi. Kanang ang ulo man siguro ada giingon bitaw diri sa akong ko pas sa kita kami hampak ko lagi. Nya kanang ara na mo kusungutan moingon siya. Katawan lang ta. Tawaan lang ka. Atay oy kinabuhi ah. Oh, clap your hands muna. Clap your hands. Clap your hands. Clap your yay. Clap Yay! your hands. Clap, clap. Close open wa? Close open. Close open. Close open. Close open na to sa. Close open. Close open. Mimi wa? Mimi. Atama wa? Atama. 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 Ay, sina. Kuko. Atama. Pasilan ka. Wala. Pangdaiban man ka. Ano nila permite pa mahinda ko? Wala. Hi! Dug up. Buso, gracia. Bye. Tama rito! Tuwa mo! Tama rito! Ah! Ah! Banana! Banana tabero. Tanay naman tong banana na to. Ano ba yan? Nilamog nyo na tong saging. Kaluoy sa saging. Oy! Yuki! Ah! Ah, bigay ko na sa iyo. Wala, patay. Gutay-gutay ng kortinas mong mama. Mga bidlak lagi ng kortina diyan. Di mo lang ito ng drum. Apa? Wala, lambitin mo mga unggoy. Loyas kortina. Tahan, give up na kung taong tagduha, oh. Kakagidlay ng kortina. Okay. Katawa sa tanya ay. Pero buyag. Wala may video nindot sa ta ni siya. Oh. Usahay ka ng ila pa doon ang pagtulungan ba nila tulog. Birahon doon nila. Magkasinabot ko mga buang. Na, boys, good boys. Ya, kadiri Yoshi. Chodat. May laway-laway pa eh. I got some. Ay, shit! Ay, bada. Nagam. Oh, alag. Tuwan kang tulog.